Uy, pa'y unay ko day di mo. Ano sa ko? Kaysa gusto sa mga uy, Diyos ko. Ay, kwarog dalmas. Siya ko na. Chika, magtinatag dalmas. Shit. Tata ko na naman. 45 sana ko na. Ay, dangay ang muti bracket tipo, dagita. Manong latan na. Uy, manong lata na. Si kamat yung tife, sumaruno. Ay, adafi Yung na. magmanta na kasanpit ka. Kunak no natulid ka man yun. Kahit yung bungobong nakanti ko ton. Ay, natural wish na ng ano. Ano yung bababa dito yan nga. Maturog tayo pa ya. Turog yung kan. Galaw. 6653. Labas tibanang. Nay, manong dalmas, nabartag kayo manain. Intun kwan, natulid kayo manain. Ay, madi ah. Natural voice. Natural kon. Ibusis mo. Manong dalmas di ikom laktan. Yun di Joy. Iji dalmas. Dati Bridge 1. Dalmas. Apa ya? Urboy Aldrin. Yorboy Aldrin. Shout out. Dita, di ba malabsan Di ko ah. tibanang? 56653. Banang toyan. Malabsan na So, tibanang. akwarog dalmas on. DJ lang kalkalpas di awan na labsan na rito eh. Banang toyan. Pagpatingga ng material tangata. Diyan no dancer. Ang ganda. Banang toyan. Recorded. Ta uray ko, uray i-violet ko lang ang dati ban. Ay, sige. Ta bakahan nga umabot ti material to panay labas nga eh. Recorded date ko Queen. awan nila. Oh, ti balin pag violet tap na lang, violet na lang yung kikwa. Ay, may sama gayam dito. Ada pa iti may isa, duwa bali duwa. Sige. Jito yang ay jife i-kwamton man ang jing. Win. Okay, awan labas na nga dito eh. Top. Pati jay may. 6653, awan labas na. Nana tuyang. May ikapisa. Nagdakil ka. Yorboy Aldrin. Uy, bakit biryang ko na lang? Ay, sige. Marijuana. Ay, haan. Kaya? Sige, Juan. Haan. Violet na lang. Sorry. Nanakwanang. Tuyang ko na. Uri, awan sa, may cut lang. Nanatuyang ko na nagayam. Nanatuyang. Maikaw ka ka day. Ti kaawan ni nanakwanang. Nga raw violet. Imbes nga da paggatangan anas. Iti asin. Maikaw ka ka day. Ti kaawan ni nanakwanang. Ay, wan nga raw violet. Imbes nga da paggatangan iti asin. Awanon. Kan awanin kay istorya. Kasi nga awan aramida. Saan aya nga imbaga na amabiit laeng iti papanan na? Kastama ti kunana. Ingawid siguro at ikabagyan na. Ti italaang mat ngamin asim marong kar dijek. Ay, sorry. Amang ano into nagsublay. Agdan asawa na. Ag-period tanto, Iji. Period ko. Kastama ti kunana. Ingawid siguro at ikabagyan na. Ta italamanin na sumarong kar kadakwada. Amang ano into agsublay. Kat agdan asawa na. Awan dakos na at balasang mat ni nanakwanang. Ay, Bridge.
Aw, Manong Dalmas, Hmm. nabartag kayo manain. Inton kwan, natulid kayo manain. Sino ka? Tiyan mo talon ti pagyanan ti bambante. Ha? Apay nga bambante dito igid ti kalsada. Ay, nabartag kayo talagan manaong. Ah, Bambanti ang kayamay. Kano nagtairak akwaraw. Ibang gayo kit di nabambantay. anya natar. Natatar pa ti bambante nga ni kwaraw. Ay, agawid kayo kit dain, ta iturog yawn. Tapno mamunawan kayaw. Itulod na, mabanay ti tricycle mo. No, pudno ka matlang. Kasano ko mga itulod kayaw. Baba ni ti tricycle. Katambak matidalan yaw. Ah, ayaw na. Kapuwi nga ro ti tricycle mo. Imbag man ta nakasangpet ka. Kunak no natulid ka manan kat inaribungbungan na ka manan ti kutom. Nasamit lang. Ti kutunan. Apay nga hindi natay amarabutit kat kutunan. Di mo ko na nasamit jay. Saka mo. Kahit mo mamon, di ingkaramanan. Di nakman pagbabartakan si Kadalmas. Kasano pagbabartakan ka? Apa ya, arak kaya. Ay, jakamukan ka. Agsangit ti aldaw, asaan ka anabartag? Alkoholen, dagtartaray ka dagiti urat mo. Iswa, sana mabalin na diya kuminom. Agsardeng ti andar ti darak. No, awan ti alkohol ako nam. Di kakit kumanapan nagaradaw tapno adda sirbem. Kinapana ka. Di talaga yan. Ipakita kin ka, akabailak ti agarado. Uray na ka inumak. Ini na bartala ta. Di kar arami din. Madi. Madi na. Kwadi. Na. Nya ka din. Awan lat di kar arami din dalmas. Nabarta ka nga garadaw. Asino kay tayo? No, jaka kamali. Sikatay may sa anuang ka. Nabarta ka talaga. Nuwang, ti pagkit kita am kanyak. Asino ka? Saan mo ta mabalin, Alyon? Tawan matliyon dito lugar tayo. Kapala ito rog dita kalapaw mo. Mga do, may sarabusob ka dita talaw. Malmas ka. Adaya mo, malmas iti pagkat kalit-kalit adanom. Kasano kat permit ti bartek mo? Uray pagat kalit-kalit. Do, kasta ti bartek mo. Bad. In. Naggapam ka di paray. Talon pare. Dapan ko kinit buwa. Ya, betul. Pwede. Boleh. Deh. Talaga, wansan. Kudkudan ti ko na. Naggapam ka di paray. Talon pare. Dapan ko kinita ti talon ka, no adadanom na. Nakitak ijay ni Dalmas, permi ti bartek na. Sa dino tayo na paray. Iti asidik ti talon ko Imbaon ko amapan maturog iti kalapaw na. Tapno mamunawan. Basta ka day. Wait. Tama panak mamuti kay paray. Ang mga nudanggaya nga uminom man yung pare. Ay kat sigurado At daarak na. Iji kalapaw na. Talaga asika pare. Dalmas! Ayan mo. Dalmas! Apa, biro ka na. Di ka nga rod makita. Ayan mo Abang dito yung nagtikalapaw. Agsasyatak. Gustaw, tayo ko na ni parenteng. At daka ito yung nagtikalapaw mo. Asino ng inteng?
Ni Kapitan in. Ya. Pag maya ngayon nagsikti kalapaw. Angin na. Angin nga. Ito nagsikti kalapaw ba? Asino kinteng? Awan ka mamuk kinteng. Kit ni parinting ah. Ay, kaya't mo ti uminom, ano, buya anak nga uminom, ha? Awan sa mo ti arak nun. Ay, awan na tayo ininom ko nga ron. No, kaya't mo mati uminom, nga yan, di ka nang itugot iti isyat, ha? Ah. Ay, kwa. Yang maamaw, na ibus gaya mo ti arak mo. No, darak ako sigurado nga inumak. No, arak ko, inumak. Ay. No, arak mo, inumam. Sige. Tuloy na ko. Nagkatak. Ay nasa nagsawak. Nag-ak. Lapayag ko magamit ng tutukan mo yun. Nung magdi mo na, busin mo naman. Duduwa kami lapayag. Ay, no, darak ako sigurado nga inumak. No, arak ko, inumak. No, arak mo man, di inumam. Ay, talaga naulaw ka, Dalmas. Di mo amon, tilablabidam. Maturog ako. Ay, sinalbag da ito yata. Kung nadaarak na, tamakiinumak ko ba? Ay, awanay, naturugay. Dalmas. Ay, ito yung badung. Badong. Ay, Tuy bad. Tuy. Ay, mat no. Oh, yang mat. Taga pa ma? Napanak ijay bangkag. Ngumawan kamot ijay. Naggapuak, ijay talon. Nakitak ni Dalmas, ijay, permiti partag na. Kasla di mo am-am mo ni Dalmas amam martag. Ay, si kabadong. Saan ka man ako mo'y kuyog kenkwana? Amangan no agbalin kamot akas kenkwana amam martag. Apay, di mo kayat. Apay, di mo na damag, idi permiti bartek ni Kikaw. Nakaturog iti dalan, kat sinipit ti kawitan ti matana, isuan na bulag. Ay, katgasat namot ati mabulag. Ado di tamang martag. Ang sandamot anabulag. Nasaysaya at ti lumiklik iti arak. Malaksid amang ted iti sakay, gastos pay. Toy, Iban! Bulay, Yulay. may kan bulay. Ken ijay. Ay, dyan nasaranta dyan tugtugan. Diya. Diya. Wa, Makapadumog. wala ka na nagdumdumog. May maturog ijay. Violet, duwata. Duwata. Bridge 6. Ay, jak unay nakaturog idirabe ay. Gapo kadagiti na bartek nga umariwawa. Awan lang nga ruta ni nanakwa nang naglaklako iti arak. Iremedyo da pay lang madagita amamartak ti mapan iti sabali apag di. Nya, tiyanggi. Tangan. Uray kumaa. No saan da nga umariwawa. Awan lang nga ruta ni nanakwa nang naglaklako iti arak. Iremedyo da pay lang. Yamatin. Awan lang nga ruta ni nanakwa nang naglaklako iti arak. Iremedyo da pay lang ti mapan gumatang iti sabali. Uray kumaa. No saan da nga umariwawa. Ay, mangiramraman da. Gure, madiji karabukob ko. Hmm. Hmm. Kasi mo na. Hmm. Lala. Dangin na buya nga di Ayam TV ba yun? Ayam TV. Parang iji Facebook. Yung baliw-baliwan na ti lyrics ti kanta na.
Na, jinginti ko ha. Tinaka ko ak iji got talent ba yun? America's Got Talent kat di kanta na nga. Love me with all of your wife. Iji kakasyay. Ay, makasangsangi mo dagi judges. When may the lyrics na piman dagi ka no OFW. Mamis ka no ti pamilyana. Win. Nagkatawa garot ka. Dapat di kanta na nga. Ay, ang gayam, ang chain melody day di gayam. When my wife, ano na, day di gayam, love me with all of your heart. Love me with all, di, papaitan na di kas na kano, basta sweldo. Katawa. Umariwawa, ay, mangiram-raman da. Ibagak tuman ka ni Kapitan Enteng day taabanag. Di yun napuutan, ta ijay dadaya. Idinto tada kayaw, kat ijay kayo laod. Ay, imbag lakit din. Ay, apo. Idinto tada kayaw, kat ijay kayo laod. Ay, imbag lakit din. No naputan ani Kapitan kat agungat day jay. Ay na, amo mo dagita amamartag tinararamid da. Iti adayaw tinagiinuman da. Idi nagawid da, ay saus, nakaariwawadan. Napuyatanak nga raw. Amom ka tino asino dagi jay, nana. Nila ang dalmas mo, tinaimbang. Ay, Naibang ko. Naibang nga tak. Nabigbig ka. Naibang nga tak. Naibang. So nga ron, naibang nga tak. Nabigbig ko. Siguro. Naibusisak. Naibang nga tan, dagiti kakadwana. Naibusisak. Ay, wala niya ta di naibang nga, naibusisan. Idi nagawid da, ay saus, nakaariwawadan. Napuyatanak nga raw. Amom ka tino asino dagi jay, nana. Nila ang matdalmas ti naibusisak. Saan ko ang naibusisan dagiti kakadwana? Nilak tadal mas ti ari ti bartak diti lugar tayaw. Bankwar. Banang kwarong. Masuron ni nana to yung tanapuya. Sikan sa laangon. Masurunak ko naman Ay, sige. Apay, isto istoryan. Yang ako nga pa na. Din ko, ibaga na lang ako, ibaga Ulit-ulitin na. naman eh. Sikat tuyang gibanang. Mas la jay style ni ko dito, jay rinjik ko idi. No, inistorya na ijibangiren, isuntuman ni Yesu marunon. Ay na, masurunak tanapuya tanak idirabi ay. Gapo kadagiti na ariwawa abartag. Mga ni manen manong dalmas, ti kang runaan din ah. Wan nga raw, isumit inaibusisak. Ay, una yan da kita mamartak. Di daan mo ti sao. Numuna ta numabartak ni manong dalmas, dandan isa na makabigbeg. Imbaga nakit din, abambanti ak kanaw. Amangan nuloko na lang. Mat Eh, kinuresak. Ibaga nakamay sa akong anwang. Naglang-langa kayo mat ngamin anwang ang kay. Ay, ang nakaman mo't di kakwaro. Di, ang kakaingas tan tupay. Apay nga rod anwang tipang... Naroon, lamang ito. Apay nagbigat ta, nagbiit yag sapa. Yun, at kita mo ajaran. Kayo mat ngamin anwang ang kay. Nakaman mo't di kakwaro. Di, ang kakaingas tan tupay. Apay nga rod anwang ti panagkita ken ka ni manong dalmas, idinto ta bambanti mat kanya. Nabartek nga ron. Pidalmas. Tuyang badong next. Kasta ka kadindalmas. Tap. Kasta ka kadilatan si kadalmas.
Di ka pa'y makanigusan gapo iti bartek mo. Di ka pa'y makapan ijay talon. Mapanta. Naurnungan ak iti lalabaan. Aglabaak. Isak nga rin tayo mapan. Tayo nakagaik. Kasano amang kagaik ka? Ah. Nabartag ka manan. Talag. Bagot itiruot. Ay na. Intun ma... Nyamot. Inton makan mo tiruot. Kinanaka ti Karabaw Minggaw. Oh, Tuno parya ke madida. Pagpagpajasok kaya naparya. Bagot itiruot. ay na. Aggagat kamot adalmas. Day talaginom iti arak ti paglaingam. Makauma ka. Nga. Nauma ka kanya ka. Gapo iti kinalaing mo nga uminom. Yay. Nabayagan ang nauma akin ka. Minamalagay ka ta. Di ka sumanaw. Ay kat nasayata. Badong. Ni mo dalmas ti adda ita di tataltalon. Apay nga kalubon mo. Kalubod. Ay wala da jepe ka. Nain pa yun. Kaluban mo. Kalubod. Ang kaluban. Apay nga kaluban mo ti buneng mo ba daw? Why, tanda pa panak. Nakagaik ijay talon. Amangan no agsarak kayo manen kin ni Dalmas. Kat sabali ti sangwanyaw. Anya pa ngay. Agsinango kami talaga. Tagsinarak kami ijay talon. Madimot nung tinalikod kami. Ay dinakman pilosopon si kabadaw. Sa anak amaganasan amakangag iti pinagpilosopaw. Maunay mo tinaya. Pinipilosopon. Susupoya na ita. Gano'y magbaga lang mo tipod now. Tuyang. Sumagaro ting sura dahil ito'y writer. Masaga. Nagbiit kang pa sa tatayan. Madimot nung tinalikod kami. Ay dinakman pilosopon si kabadaw. Sa anak amaganasan amakangag iti kastangay bagbagam. Ipagbagak lang mo tipod no Ing kakit dahin tapno at na matrabahom. Aldawon. Wayne. Napanak ko maitayay. Nangam saan ka mo. Sumanaw ka. No, saan ka sumanaw? Ay, Diyos ko. Pi. Ay, Nagayon pa mapatayan pa. Ing kakit dahin tapno at na matrabahom. Aldawon. Wayne. Mapanakaon. Sa ukan to maasaw. Nay. Ni mo dalmas day tadda iti talon. Sigak man. Ha? Apa ngay? Nakapaklib mo ni Dalmas iti talon. Dalmas! Dalmas! Apa ngay? Simkel mo ni Dalmas. Ay karuba! Adda ka de ka. Si Mikil ko naman Ni, apay na to eh. Apay na kayan? Sanda ka di kayo iti asidag. Apay na ikuan ba dito idin? Si Mikil. Ah? Simkel. Si Mikil. Si Mikel. Naduble Ay, amo gaya. Aba, Si Miguel. diyan mo. Adda kayo ka di dito. Si Simkel. Mikil. Si Mikel nga. Si Mikel. Apay na tayo. Simkel mo din. Si Si Mikel. Nakon Si Hindi Mikil. kunadan, di Nalmas. malami isa. Na malarya. Nakalambray. Ay, kalambri. Anong naging tajay ko? Daga. Ay, Nga na to. kalambray. Napapasapa niya. Hmm. Ay nga dyan, adjay ko. Dalmas! Si Mikil. Dalmas! Apa ngay? Ha? Si Mikel mo din ni Dalmas. Ay, karuba! Adda kayo ka dito, asideg! Tulong! Apay ka, itatabadong. Ay, di asawam. Si Mikel mo dito'y talunayin. Anya? Ang paiso ka diti pagbagayo, tatabadong. Wayne, umay ka. Tapno makitam ti asawam. Mabali na nasa barbar. Nasarban? Nasareban. Oho. Niyaki dito nga panagkan. Tamangan no. Nakalambray. Apay nagrabaw. Mabalin Yun na nasar- pa. na, nasarban. Nasaraban siguro dito eh. Nasarban? Nasaruban? Uy. Mabalin Anya na tinasar- Di ngay makuan ti agong mo ti danom. Ay, Apay. mo sila? Mulmulo nga na dito yan. Ang Ta. tinabartay. Uray. Nukas dyan nga, basta ti danom na jitalon. Anak mamati, no, dakis sino, mabalin.
Ayun yun. Di pilaw lang ang batay. Nakalambre ko Kanya lang. ka sa batay. Nagtumba mo dito. Ulaw siguro. Kung naman. Uwi na. Uy, naulaw siguro ka po iti bartek na. Wait. Umay ka. Tapno makita mo ti asawa mo. Nabartag siguro. Iso ang nakaturog dito eh. Ni, may Nixin. kamampay. Ang tuloy na dayto, yung awan bridge na. Ay, uwi. Uwi ni ko dito eh. Ang kurtina. Ni Boss Magno. Sumuha na eh. Sumuha na. Damot tagtungtong ko naman. Umay ka. Tapno makita mo ti asawa mo. Nabartag siguro. Iso ang nakaturog dito eh. Iso nga si Mikil. Ah. Okay. Yeah. Kasaman dito nga. Apay nga dalmahas na umakakadinitin na pa huy ay arak. Si Mikil kamatay. Nakaya na napandi talon ka nabarto niya. Di nga rin na pa nga si Mikil. Wait! Umay ka! Tapno makita mo ti asawa mo. Nabartag siguro. Iso si Mikil mo tayo. Dalmas! Ay, Dalmas! Apa yan? Na umakakadinitin na pa huy. arak. Si Mikil kamatan. Tayo nakagparayat. Pagkatan mi ti asawa mo. Tayo pan medyo balayaw. Apay nga Dalmas. Awanan natin kanayon kung aungtan. Gapo iti kay inom mo iti arak. Ay, Ay, apay pinanawan na kami matan kadagiti anak mo. Sapay ado ti utang mo harak. Kasano pa itan? Sino nga iti agbayad iti harak nga inutang mo? Nyamo. Mati na kita nga iri. Good ba din? Patay niya. Si Mikil. Hanggang sa may translate niya. Nungay bastos ti kana. Wait, di kaya na nga. Kill. Ay, wan di kill. Ay, intayo iya talon paray. Ah! Kuaraw. Ayaban nyo dagiti daduma at hanawd. Ha? Agrab kayo ka din, tata. Ti amo kat saan kayo pa nakabunubaon. Ay, intayo i-rope ni Dalmas. Ay, ti bagbagakon. Intayo tulungan ko na kuma. Ha? Isutag para up. Ay, saan? Intayo ibagkat. Tanatayan. Ha? Sayay nga ta. Uy, pimusay. Mabalay na tayo malata dito. Naungkal. Naungkal ko na. Uy, naungkal ko na. Tayo bagkatan ta naungkalan. Watatat. Pwede makapupunta lang tila dito direkta. Mga kwan eh. Babalit ako. Isutag para up. Ay, saan? Intayo ibagkat. Tayin. Naungkal. Tanaong kilay. Isutag para up. Ay, saan? Intayo ibagkat. Tanaong kilay. Ha? Iyawid tayo ni balay ta paray. Na ay apay. Nalmas iti arak. Ay, yak ang buah. Basta nakita ka nakapaklap iti talon da. Iti gunggunay. Awanay. Ay, sus. Awan mo punan. Ewan nga rudin ti ari-ari ti arak ah. Ay, piman adalmas. Intay yung aruda na. Angkal, tata. Dagasak dagiti daddo matanaw. Banin. Nagkutong magdalmas kung kuha na pala dito. Insangpet yo ka din ti bangkay ni Inteng. Ang mo dinagan na kami na. Ay. Maldas. Shout out ka ti 4 million. Insangpet yo ka din ni Dalma. Sa niya malain. Ha. Awam ay nungo ko naman. Nga nanan. Bag mga Insangpet yo ka din ti bangkay ni Dalmas ije balayda, kapitan. ay, wen pare. Anya nga iti patay na. Kay nabartek, kay dajay. Mabalay na naigalis ke napaklab iti talon na. Nalmus siguro ah. Ta damot pagat kalit-kalit adanom na. Ang no sana na bartay. Mabalin ang nakabangon pa kat sana natay. Ay una. Adda pa'y buti ti arak iti asidig na hindi binagkat dagiti tanag. Agat arak pa'y lang. Ay, kunakon kahit. Umininom nga gagaek. Imbis adanom tinuman na. Arak matayin. Ay, day tati saritaan dagiti tanaw. Ta adda arak iti abay na. Ay,
Numasubla ti alak nga kat galabi ti ipay Galabi na ka iti talaga bagi. ta sa makagaek ta mapaklib. Madi. Ay, Ay, yakat. agasam. Anak nga rimrimwar. Ay, dito yan. Tuyang. Ay, unayan ni Dalmas. Aging gaken patay. Arak ti adda iti sibay na. Alwadam asi ka ba daw? Amangan no. Anya dito yun. No. Kay tabon mo ti patay. Dalmas pa naman. Un amangan no. Kaskin ni Dalmas mo ti patay mo. Ay. Alwadam asi ka ba daw? Amangan no kaslakin ni Dalmas mo ti patay mo. Anya, tila'y pagbagamay. Saan ka ngagbartek? Sakbay amapan kag trabaho. Amangan no mapaklob kamot. Apay, madanagan ka, numatayakan. Apay, maikalim ay at ibukod mo abagay numatay ka. Magatang mau tibukot. Bukod. Bukot ma. Apay, aglako ka, bukod ay. Ilako man dyan na dumabukot ko. Your boy. Apay, maikalim ay at ibukod mo abagay numatay ka. Magatang mau tibukod mo alungaon. Ay, unay. Kunak nung madanagan ka, numatayak. Yung magayang paggastusan, ti pakadanagan. Pagdanagan namin, paggastusan kan pan nakapukaw mo. Iso apal palagip pan ka. Pangkabadong! Pagyak pa'y kayat ang Babalo! mapukaw ka. Nagrigat nga ibalikas. Aya, nandiyo niya naman. Alas 3 manen. Ngarod na. Paggastusan kan Awan na pan sagat kayo. nakapukaw mo. Iso apal palagipan ka. Tadyak pa'y kayat ang mapukaw ka. Aya, agyaman na ka, tuyan. Bayan, tatong palag, ti balakad mo. Asa anak nga uminom, sakbay nga nakagtrabaho. Bridge! Melmel. Ay, nagkuna nga ginong payo dito si Dikti Barangay. Ay, kuwan. Ay, kasangay nga minti may sakad duamay ang kay. Ay, awat ti ginom dito si Dikti Barangay hol. Apay, kaya't sumati sumaranaw, iti day di Dalmas. Ay, sana ang kay. Makasurusaruno, makasarsa. Uray saan kayo asumarunaw, takas tati arami diyaw. Ti Barangay hol kat agawid iti babala iti trabaho. Conforme. Abay nga makaturturo wak no awanti ko kwarta. Apay, kaya't sumati sumaranaw, iti day di Dalmas. Ay, sana ang kay. Sino mo't nga iti kaya't nati sumarunaw? Uray saan nyo kaya't ti sumarunaw. No, kasta nga arami din yaw. Madi? Lusoy. Agawid tayo nga ng kakatuan. Hawa daw! Woo! Woo! Magisina kaon. Awam mo. Sino mo't nga iti kaya't nati sumarunaw? Uray sa inyo kaya't ti sumarunap. No inumat ti aramid yaw. Awa na. No papanan na. No di gastos kan sakit. Dito ipay nga ron asidag ti barangay hol. Ay agawid kayo iti babalayaw. Kayo nga trabaho. Ay unay kayo. Tanod kayo pa'y mangiron. Ay, kakatwa. Agawid tayo. Naibus tayo umutan ti arak. Ang mga no sumaruno tayo nga agpaisokin ni Manong Dalmas. Tinakaro apa na ginom iti arak kat pakaisagmakan. Ala sigay! Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon. Virgie Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe.
May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, Kenday Toy nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag. Hindi lang isang pamilya, kundi isang family. Ay, manggaya. Inting kwarog ayos happy. Labsam na. Manang... Kanya hindi na ka din. 6654. 6654. Inting awan labas na. Ayos! Ayos! Na-replyak amin ng dagiti comments iti reels ka. Ay, ka ba dito parangan ba? Apay ngay may kaangkay. Ay, wala. Tasaan ka makita itay? Kuna laki din no puno tay kunada nga agabrod ka. Aga bruda. Kaday tama, ti maipadpadamag. Ay, nalabit ani tata badong tinang ipadamag. Ngamain, nasa uken kwa na idi nga aga bruda. Tapay ko mga agabrod ka kay. Nagabrod nga rod di anya ka no? Nagabrod nga rod di Japan. Dapat Kape, apo. Ay, napait. Madik na sukaran. Tana pa dati nga. Nasa uken kwa na idi nga aga bruda. Tapay ko mga agabrod ka kay. Nagabrudak. Ay, sus. Diyos ko, mat. Saba-saba. Baga ako naman. Ngamain, nasa uken kwa na idi nga agabruda. Tapay ko mga agabrod ka kay. Nagabrod nga ron. Ijay Japan, jay gayim ka, at agabagyaw. Ha? Kataw awisan na kasumurot kan kwa na. Iso ka nun ti makamo iti gastusak. Kahit Pampanunutak no agabrudak wano saan. kandakan ka dayta. Sana nang kail. Sana ako nga agabraud. Ag Facebook aklangan. Facebook. Unang kail. Ag Facebook kan ag YouTube aklangan. Uray ta dandaniak ag swildaw. Agsuldo. Unang kail. Ag swildo akto ni Tiyo Chow. Manunghay. Ay, katang-katang kwarta ang kail. Aya! Ay, Meta! unang kail. Ay, nasayat no kasta. Ay, kwaraw. Ah. Mabisinak. Ada ka di si dain dito'y balay mao. Ingka kita ni Jay kusina no at daang kail. Mabsuga kita! Aray ko. Ay, singa naman ka. Singa naman ka, mamps. Ay, sus. Hindi mo naman akalain na. Mabsuga kita.
Luka taktikal di ni Kwarog akastoy. Ha! Yay! Kwarog! Umay ka dito! Apay ay Uncle. Napanglis mo't dyan si Daim. Kita am na, agbubuot. Ket no idi last week paila day Uncle. Pwede ka naglutaw. Saan? Diyan garotikan ka naman. Inak lamang mga ni karinderya Wano saan? Mga naklatan ni Tibiskwait. Apay adi ka agluto nga. Awan oras ka Uncle. Apay nga awan oras mo. Una, takanayo nakarumwar nga agsapol iti ibijaw. Kan irilis ka. Ano? Wanang Uncle. Malipatak tubayan ti mga nudad duma. Oh no! Oh yes, Uncle. Magsasakit ka kung kasta. Badong, pinakababa ti page 1. Ito yung ati page to. Magnakitan dito yung kalsada. Ay, nagbablog ka. Sorry. Magnakitan dito yung kalsada, kakabsat. Kat agturong tayo ita, ijay karayan. Tayin tayo i-video, ti kinapintas ti karayan may, dito yung kabildatan. Waraw! Agbid-video ka kaday! Wine, tataba daw. Hala! I-video na man mangaraw! O sige, tataba daw. Oh, anday ta. Ibid-video kan. Hello! Hello! Siyak ni Salvador! Di Maysa, akatarakyan dito'y kabildatan! Gayem ko ni Kwarog! Hello! Hello! Kwarog! Ibid-video na man yan! Wine, tata. Oh, anday ta. Nalpasain. Kay, papanamngay. Ijay karayan. Inak i-video ti karayan tayo dito yung kabildatan. Nanay, ay nagangot ka, Kwarog. Ha? Di kan sabot ang digdigaws. Awan panahon kong agdigaws. Ay, nagangot ka. Ha? Ala, agdigos kan, hindi karayan. Page rin nga dagosan. Ada pa yung may sa. Batoy, batoy. Page Page 2. 2, matlang. Kunting win yun. Ay, well. Tuloy na pila. Ay, unay mo tinda di ako araw. Nagangdod. Nakakita am kin ni Kwaraw. Hindi dalan nasabat ko itay. Mapan. Mapangkano ang video, hindi karayan. Aus. Vlog, ag reels. Uy, Nasabat ko itay. Mapangkano ang video. mapan ag video ijay karayan. June Alexandre. Kaya mo di para ako ni ko. Nakakita am kin ni Kwaraw. Shout out. Nasabat ko itay. Mapangkano ang video, hindi karayan. Apay ako nam anaang dod ni Kwaraw. Wen tasan nga agdigdigaws. Awan ka no, waya na nga agdigaws. Tadyay lang ta nagbidbidyo, ter aramidin na. Kahit gaputag video saanan nga agdigaws. Di nalakit maisa parte agdigusan. Tapno saan kumamot ang naangaw. Wen nga ron Imbag pa'y kanyak tanabang luak. Nga main, kanayo na nga agdigdigaws. Ay, kanayo katuan na. agdigdigaws. Anya nga commercial, sir. Kanayo na agdigaws. Nga main. Ija YouTube. Akala ka sponsor. Yan. Sponsor kayo, sir. Tapno saan kumamot ang naangaw. Wen nga ron Imbag pa'y kanyak tanabang luak. Nga main, kanayo na nga agdigaws. Katuan tauray bareta la asabon ti pagsabsabon mau, basta kanayon ka ngagdigaws. Yak nga ron kaya, tibat sup asaban. Tag pipig kay, tikudil ka. Iso barita langay na. Sila ni Idot. Bareta ti pagsabon na. Saya, Madi na kaya ti sabungan na banglutan na pigkat ka na. nagalis. Uy. Nasupnoy. Nagalis mo tayo di bareta, di ba? Kaya, tibat sup asaban. Tag pipig kay, tikudil ka. Iso barita langay na. Uray, tanabang lumay. Katuan Ngam ni Kuaraw, di pa'y agdigos. Saan nga tanga mabain ka nagiti tattao, masabat na itidalan. Ikat binagaam ko Nasaysaya at matlaang no maibagam day taken kwa na. Tapno am muna. Enting Kwarog.
Kumusta ti channel mo, Kwarog? Anya, jak mawatan Uncle. Oh, Inapot mo mat nga mintagong mo, makisarsarita kanya. kasado kat sa bali ti payod mo. Di mo ka di maangot. Saan Uncle? Ingka agdigos. Agid-idi takpay. Ipalpas ko pa dito yung aramidak. Siya kung agidit. Ay, sana na Uncle. Ang mga no, madilit mo pa itibidyaw. Huh? Sayang mo tibanog ka. Ada ka di makan ide kusinam. Sana ka naglutlutaw. Di ka mangmangat. Sana Uncle. Biskwit lang tikinan ka. Apay adi ka agluto. Jak ngarod masangaw. Sige, ta siya kung aglutaw. Ada mailuto ide kusinam. Jak amo Uncle. Ingkay lata kitain. Kwarog, umaykan. Nakalu. Tu, Mati. umay kan nakaluto ako. Umaykan, Kwarog. Nakaluto ako. Sana ka mga Uncle. Naglukon. Saan ka no amangan? Umaykan ta na imas ti sidain ta. Sana karod amangan. Saka di may isturbo dito yung aramidak. Talaga dahi ta, Kwarog. Mga nakid din. Ta mabisinak. Nalpas akong anangan, Kwarog. Ingkamitin mangan Sana pa yung mga Uncle. Ay, Aging gidsak pa ititititi reels ko. Ah. Agigigigis. Agi. Napadatuga kod. Nalpas akong anangan, Kwarog. Ingkamitin mangan Sana pa yung mga Uncle. Aging gidsak pa dito yung reels ka. Oh. Replyak pa dagiti comment. Dagiti reels. Ay, sorry ko. Ka-reels ko. Ay, hello! Ay, da kayo gaya. Ingkamitin Wait, kita. Sana pa yung mga Uncle. Aging gidsak pa dito yung reels ka. Oh. Replyak pa yung dagiti comments da iti reels ka. Oh. Ay, madamdaman taon. Mangang kapay. Apay, di ka mabisin. Madamdaman to ka din, Uncle. Mabit lang. Inak lang mangala iti ka namun. Tapno kumain ka. Yan dito eh. Yamit hindi ko eh. Mangan kan. Inyag kong dito isangom ti ka na. Sana Uncle. Ipalpas ko pa dito pa nag-engage ka. Oh. Anya nga men dita engage nga bagbagam. Aya. Tapno nga rod saan nga agreed ti dashboard ka. Oh. Kan tapno awan ti makuna dagiti followers ka. Oh. Nag-comment ka dagiti reels ka. Oh. Kababain mo't jak ida replyan. Wala nga mangan ka kumapay. Jak nga rod ka ti maisturbaw. Apay, di ka mabisan. Madamdaman to day tabisin. Ay, wendo, subuan ka lang arudin. Tapno mangan ka. Mga anak tulat ta ka di Uncle. Ha! Hindi sumpay lang di ta day tamakan. Mga anak tulat ta. Lokay. Nay, nakapanimid ka mat dito'y parangan yaw, kapitan. Ay, agpampanunutak nga ben paray. Anya matanda dya tao, sa balin ti panunot na. Sino tinakda matam? Ini Kwarog agasam. Inya sidag kunti makan iti sango na. Ang saan lata amangan. Subwak pa'y kuma. Ngam hindi na kano kaya ti madusturbo iti panag-reels. Reelers na. Reelers na. Min pait, mi tinipi. Pizza ko ba? Pizza ko ma? Pauma. Haan, uray. Inya sidag kunti makan iti sango na. Ang saan lata amangan. Subwak pa'y kuma. Ang hindi na kano kaya ti madisturbo iti panagre-reels na. Wan ngagpaisaw, kapitan. Sipod na sumok na day ta, Facebook. Saan mo tin ngagdigdigaws? Wan nga rod.
Basta mangan kumaa. Tadi kay maulsar. Ay, pati panangan, maliwayan nan. Di pa aglulutaw. Magmangan lat biskwit. Anya, Di na kano kaya ti madisturbo iti pa nag-engage na. Wano pa nag-reels na. Wano pa nag-YouTube na. naa, anyan ni Kwaraw. I don't know man iti dahi at tao. Dahi talatan cellphone na ti biding-bidingin na. Ay kat bagbagam sana rumbang agpakabisain ka po iti panagsilsilpon na. Anya nga iti mapasamak kinkwanan no kasta. Binagaak. Ngamsaan adungag. Bagbagam manen. Ulit-ulitam. Tungay. Tungay. Nay, Kwaraw, si kamot day tasarsaron wag, papanam. Inak ije bantay. Inak man i-video dagiti orkidya. Tay-upload ko iti YouTube kao. Apaya nagangot ka. Kas lalingat mo pa'y laang idilas tuwek day taangot mau. At di ko saktulat tanwad na wayak. Sige, inak ko ni ije bantay. Adu ita ti orchids. Iso nga adu ti mabijaw. Nagadayo ijay bantay. Apay addabalon mau. Ang mga numabisinan ka ijay. And the biskuit kao. Ala, inkalatan. Kat no adda ubog ijay bantay. Agdigos kamutan. Tanagalsam ti angot mau. Baloyet! Nalpasan. Mudtoy man ta sumarunaw. Baloyet! Nga insura mau. Idiktit mau. Nalpasan. Mudtoy data sumaron nga iskri mau. Nalpas manan, duatan. Nagbingay. Baloyet! Manulang nga minutos. Ano, kwarog namin nga diretso iso nga nabiin. Umayak man dito'y paraangan niya. Violite. Paraangan mo ko naman nga. Aywan, Ang padwan. paraangan mo. Rangam. Paraangan. Umayak man dito'y paraangan. Violite. Kasta. Naguyo. Sige, sige. Umayak man dito'y paraangan. Violite. Dituyak man ngagpainay. Kabayatan ti panagkapay. Oray siya, akap-kapiak mat. Nagbanglo ti kapay, nana. Hey, wan. Uray siya. Nagbanglumat to'y kape. Hiya mo day tamo nga panagigo man. Inting da ito eh. Awan, ang painting nanay. Han inting da ito nga drama. Kunak Papapintas. no, sino ti agreak e jayo no siya ko no mabayolit sobrang mo. Uray mo nito yan. Hindi mo nga talaga ni Tuyang. Dua, ambay. Kung na pa pa. Sige, nga road la. Sige. Sige. Naibuston! Kakap-kapiak. Ako nang tawag ni Sarah. Kadumawa, iji. Adda bara ko niya. So, nagdawatag niya Pait. termos. Kan mayat. Pilmi. Nagbanglo ti kapay, nana. Hey, wan. Uray siya. Nagbanglumat. Tikapik! Sige, igupan na ang road. Sige. La. Nagbanglo ti kapay, nana. Hey, wan. Uray siya. Nagbanglumat to'y kapay. Hap? Wah! Ay na! Nagimas. Ayun, gayam. Nakitam ka din ni Kwaraw. Ay, saan ko nakikita, nana? Nakitak idi kalman. Mapan ka no ijay bantay. Ag video iti orkidya. Ay nga ag video. Nyamatan. Mapan ka no ag birok iti amasuna. Orayom. December, August, September, October. Dandanay. Yung ti pantalunan. Nakitak idi kalman. Mapan ka no ijay bantay. Nga ag video iti orkidya. Nabuyak iti Facebook na. Ay, nabuyak iti Facebook. Dagiti. Ay. Pero yung totoong buhay, naliligo.
Sino at ano? Gas sa belgas. Pati na... Sagid naman no. Ako nga. Ni Usay, So, nakita iti kalman, mapan ka na iti bantay. Nga agbidyo iti orkidya. Naboyak iti Facebook, dagiti video na, kat nagpipintas mo. Adda pa yan ads na. Anya nga ads. Adda patalastas dagiti video na. Iso ako kumita ni Kwarog ijay. Aya, Kuwan. Amangan paikit din no dandan ag sweldo dayjay iti YouTube awan no iti Reels na. aya. Ay wow nana. Talaga nga impamaysa ni Kwarog ti panag-YouTube kan panag-Reels na. Ipaay na amin nga oras na dita. Isumat lagayam. Adi pa'y makapagdigaws. Ta ipaay na amin di ta YouTube na ti oras na. Win nga rod nana. Uray pandangan na. Maliwayan na pa'y kanaw. Un-unaan nalata ti cellphone na nga oray mabisbisinan. kista yan. Ipaay na amin di ta YouTube na. Ti oras na. Salil. Naliligo ako no. Ano ba? Nah, nituyang may taytagturong dito ayan ka. Si Murat dito yung bangkag. Badaw! At ay na basket. Nalapit nga umay nakibalon. Ay! Nalo na. Nakabilo pa yun. Ang ibalo. Thank you, Ma'am Jenny. Kung garon nakabilo. Matak na yan, si Kap. Umay nakbay balunan. Sikabaw na. mo dito. Murat dito yung bangkag. Badaw! At ay na basket. Nalapit nga umay nakibalunan. Ay! Badaw! Umay kay balunan. Ang sakbay na. I-video ka pa'y. Anya? Una, taipos ko ide Facebook ko. Agrilak man mag akas kenne kwaraw. Agrils ka? Di saan kan tumit niya digdigaws? Apay katasanan. Alaki din, i-video ka ba daw? Kampay iday, agburas ka iti mulam at tarong. Una, sige. Aha. Ay! Ay! Ayos! Padasak man mo ti agrils. Agril akmat, agrils ako na kumaangaro di day. Ay, mabalit. Oy. Kwal in. Yes! Yes! Yes, Angkail! Adan masweldo kiti YouTube ka. Yes! Agsweldo ka? Unang kail! Ayaws! Ayaws! Yahoo! Di ka aglat-tulat to akasta. Ah. Sumngaw ti agot mo. Unay kan. Ay. Agdigaw nagsukat ka iti kawis mo. Ayos, Angkail! Ah. Adan kwarta ka nawadwad. Yes! Ay, ika pa agdigos. Saan na, Angkail? Na. Bayampay lang deta digos-digos dita. Ah, Umay kakit din, Angkail. Rumuar ka. Ah. Intag pag iti aglawlaw ti barangay, ta ibidyo ka. Anya? Agistorya ka, may papaniti barangay kabildatan. Kabayatan nga lalaan ka iti bidyaw. Kat mapantay di kapintasan na parti ti barangay. Kat ibidyo kay jay. Ay, sakbay aba pantag bijaw. Ingka pa agdigaw ta sa anak ama kaanos di tapayod mo. Nakararti ka mo tanggal. Ingka agdigos kunak nay. Wan man laangan. Toy ba? Kadaninang na. Ay na, ayos ba daw? Nagpintas ti video. Nagpintas ti aglawlaw ti bangkag. Tanagado ti mulam. Katadong ti nagbuya. Nasayata. Inton bigat, intamanen ijay bangkag. Ta i-video ka manan. Wain, tuyang. Awan dakis na. Ijay ton kalapaw ti paglutwak iti kanan ta iti aldaw. Kat i-video pa'y. Awan dakis na kunak manain. Una, kaadwag ti upload ka. Madi, i-upload ko a video.
Naskin na. Una. Imbag pa'y nituyang tamo na dahito lablabi din na. Ni Mait di na amo. Ingles ang sumagay ni May. I-video pa. Awan dakis na, kunak manay. Una. Kaadwag ti-upload ko a video. Tapno mamunitay saktaw. Ahay! Ay, tuyang. Ngamnas kan lang, ay balansim ti oras mau. Ang mga nudikan tumot ti nagdigdigaws, akas kinikwaraw. Mas daawak akin ni Kwaraw. Tagdigos lang ngam di na pa'y maaramay. Di na nga rod kaya't amataktak iti panag-reels na. Uno panag-YouTube na. Uno panag-Facebook na. Green rin nagadi dati nagtugawan nga kaya matinag danto di danom. Adu mo agbuya dito. Na lang ko. Di dagi kakabsat nga dagi. Ya, dagi Manila. Panag-reels na. Milyon. YouTube na. Dagi Tagalog nga dati. Dagi kakabsat nga milyon ti kwadan ti page ka. Sino nga kapsa sa bali jila kay kang kung pimpin na si Bali Bala di Basida. nga Tagalog, di adu dapat di girlfriend da kasi. Di na nga rod kaya't amataktak iti panag-reels na. Uno panag-YouTube na. Uno panag-Facebook na. Sa anak akasta ba daw? Amok nga i-balance ti oras kaw. Filtered Kwaro. Pare, kaano nga agsweldo ni Kwaraw iti YouTube na. No bigat ka no. Ay nagsaya atin no kasta pare. Ni masapa. Masapay. Iko na nga ikwak di volume na. Kaano nga agsweldo ni Kwaraw iti YouTube na. Intun bigat. Ka no. Ay nagsaya atin no kasta pare. Ay, adamot nga agpay so kwarta iti cellphone, paray. Anya nga tano ag-reels akmat. Ne? Grills akmat? Madi? Adda ka no. Nang Ad tira damot. man ni Facebook data reels sa pang kuan ti other. Awan, nga talaga dahito ko. Way. Sa Nagsaya atin no kasta pare. Kun TikTok. Ay, adamot nga agpay so kwarta iti cellphone, paray. Anya nga tano ag-reels ak. Wano, tay YouTube ako nada. Ay kit padasin amin Awan mo't dakis na pare. Na- Ha? Nag-ring ti cellphone ka. Ay, nimot kwarog hello, kwarog. Hello, Angel. Ha? Apay, agsang-sangit ka kadi. Angel, nagsakit ka dyan ka. Na ikaw. Nasakit ti tiyan mo. Iwan, Angel. Anay. Pare, ay, mapanta iti balay ni kwarog. Nasakit ka no ti tiyan na. Anay ko, Angel, anay. Ala pare, i-drive mo, ti-tricycle ni Kwaraw. Tay pantay dyan ospital. Naskin na check-upon da ni Kwaraw. Wan. Agsaganakan ka anakan. Tain tayo iti ospital. Ay, agure ka. Ay, nagdigos ka kadi. Kababay numangot na ti payod mo iti ospital. Anay, Angel, anay. Ikabit agdigos. Buldiboy. Irilis ka di ba nagdigos ko, Angel? Reels ko man ti pa nagdigos ko no next. Ay, wala. Ligo walang brief. Amin wala lahat. Guwapo Ligo wala tubig ko nang tayo. Okay, Una. wala ilaw. Ano na ka pala makita nyo? Mamaya na. Ligo walang brief. Nagmaya dyan. Padaanan na kayo. Walang ilaw. Tain tayo iti ospital. Anay, Agure ka. Ay, nagdigos ka kadi. anay. Kapag digos ta kababayin iti doktor. Diyan timayan nga. Tatoy kam lang sound effects nga. Si water nga. Kung wala lang yun. Paiso, walang break. Tapos, silaw. Hindi, me. Kung kurang to. Hintay ka tangay. Tinairisita king kang agas mo. Kwaraw. Ay, adagayam ulcer mo.
Uncle. Daytan ti kanayon ko nga ibaga. Taure pandangan mo. Kahit di mon as-asikaswen. Uncle. Kanya nga ita. Si kamot lang taglakam, kwaraw. Kasto ti makuna. Saan adakas ti ag YouTube, ag Reels, wo niya pa nga pagkwataan itipit bok. Naglaming. Ato pa yan, ato Hindi pa yan. pumato. Nag-block lang mo, pero may block din. May combination. May kamlaan ni Aninag na mga kumputid ano. Walang ilaw. Hindi walang break. Wala din ilaw sama ko lang. Kasto ti makuna. Saan adakas ti ag YouTube, ag Reels, Mayat din kay Reels nga mapagbilaan yan. Linggo walang break. Walang ilaw. Kasto ti makuna. Saan adakas ti ag YouTube. Wano ag Reels, wano anya man apagkwartaan iti Facebook. Agam nasken nga ibalansem ti oras mo. No oras ti pandangan, nasken ang mangang ka. No mabisin ka, mangang ka. Di mo ipang pangruna ti cellphone. Di kanto pagdigdigos. Tadi mo kaya ti mataktak iti panagsilpon mo. Uncle. No ada oras mo iti panag-YouTube. Kas kada panag-reels, wano dayta kunada a TikTok. Ada kumamot oras mo iti bagay. Ada oras mo nga agdigaws, ken agluto iti kanam. Ay maawatam ti imbagak. Mela, intay gatangan ti agas mo. Masapol ang maagasan ka. Uncle. Agyaman akunay kada kayaw, kinitata pa daw. Awan na Maganda ipaspas. ba doon ngayon? Ado. Yaman pa dyan dyan. Nakikita dyan. Nagdabadong na. Ay, kuharog. Denggam ti balakad da angkel mo enteng kan antimbanang. Ayong gayam. Ni angkel mo enteng ko nakita. Ay, kuharog. Denggam ti balakad ni angkel mo enteng. Ipaayam ti oras mo ti bagim. Ipaayam ti oras mo. Ipaayam ti oras mo ti bagim. Payam ti bagim, iti oras mo. Ipaayam ti bagim iti oras mo. Aywan, baliktad. Ay, kuharog. Danggam ti balakad ni Uncle mo enteng. Ipaayam ti bagim iti oras mo. Tapag saya atam matlaang. Ala, sigay! Diton, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer record. Madinga talaga. Computer. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengag. Wall mirror, yeah. Sino? Sino? Kita, awan labas. Awan, pangi, gatuno. Mulay, siksibo.
Iinit, kapan na iinit, iarbis, iinit, tulog. Kaya nagpa-advertise na, pre. Wala wang kano komersyal na. Gamit. Lain mo sa technology na. Kaya awan nga, makauli na yan. Siso. QRN. Mairinig. Sayang lang eh. Awan, panunutok na lang. Nagpaspas mo, nagano views mo. 200. Nahanap ang views ti Rails. 200 sa gas of kawan. Ang nakalive din ang abot ti 200. 200,000 na 300,000. QRN. Awan, makita nagdadal risk. Awan pa lang ni Joker. Katay lang kita. Kapi tayo. 6650. Ay, naka. Ay, na. Nero ka na. Bisan, sa nero nga. Ibas-basa na prima. Apa, hindi ko tinabayag niyan. Hindi na sa mag. Hindi ka pa nga. Ay, Yun ito na lang. lalay. Talaga na din ang ano. Pwede nakita ko dito ni Bernice ko. Yung bakaw na pero. Yung panto lagi tayo. That's all I want to love. Napudot na. $66.65. 6665. Twing. Ay, 6655. Pagure. Pagure, tawag ko. Hello? Come on, baby. Hello. Sige, sige, sige. Sige, sige. Kanin waray man to. Sabi niyo po yan, may lukanan tayo. Ang kain. Lukanan. Jai. May lukanan. Diya babae. Diya napintas. Uy, may karin magkakabsat. Taglamot tayo. Bukod Uy, anak. sila din ay. Uy. Aywan, nakita day ka lima. Bas, di ba nakita? Uy, sila tayo. Uy. Uy, lamo. Uy. Ilocano, tayo. Uy, nakita tagalawag sa. Panagala kay ugot kariwat. Ako nagimasal mo ko na nag. Mga madlang Ilocano yan. Pagkasamot ni Paolo war ng tinig. Manang. Manungay ti kwa na. Manungay ti views na. Dukwakit umabot ti manunga milyon. Daba milyon. Kita dagi ngay dagi rigrigal wanda nan nanang dati 500,000 lugan. Dakwa di ngay Tagalog nga nagado. Ngid nanaga na ti ayan. Agasem man manulang oras dakit. Iswerte. Ado Uy. kami ko talagang naalaga di padan di kilititi
Pwede niya. I-vlog tala nga ito. Nandito kami sa ano ngayon. Iso-surprise namin si mama. Di ngay kwati SWS nga ikanda iso na 500,000. Ado. Hanata mapanda mo nga mismo Jik pa. Wala. Ngem ikanda. Pati jay insan na kat ikanda ti lugan. Ay agas man dagiti kat. Nampay nga YouTube. Oh, siya. Ayo, ayo man. Talaga piman. Lagala. Siguro nga spray. Napi ko yun. Sus, patay na. $66.56. Ay. Saan ang 55? 66. 55. Pinagulo ka. 66.55. Adda na pintas a balasang anak kasusuon iti batya nga adda karga na alupaut. Ay, mapanlakit di aglaba iti waeg. Ay natikit kita miti kalsada ko raw. Ha? Ay, adaya matanggal. Awan. Ang nagaawat. Kano na. Kit kita mo di balasang anak kasusuon iti batya. Amo yung matgayam. Damagan nyo pailay. Ay unay kan. Kasano kit sa bali mo ti panangkita ma'am. Kasano kumasabali ako na yaw? Kasla saan ka nakakikita iti balasang. Dandani di ka pa yan agkiram. Nalabas kayo, mate. Badung. Daw. Ay, abi nga. Sugal. Ito yung wrong mistake na tita nag-desisyon. Papanam ka day, Korab. Inak iti waeg. Inak agbanit ilamits. Basta ka day. Ayun. Apa niya tis prenda lamok nga ta. Awan na maulaw lang to agungar mo lang. Papanam ka day, Korab. Inak iti waeg. Inak agbanit iti lamais. Kasta ka day. Imbag man ta nakalagip ka nga agban ni Ed. At namin nakita ka nagbanit tata. Ima palak. Alingarod tanu adda nawadwad ang maban ni Itam. Mangtid kan tumay. Unta ta. Basta da. Ay nagsaya atin no ibingayan na kwaraw. Win nga raud. Basta da. Timali. Mali ka tuwi. Mait man yan. Ito, tiba-tiba. Juwal-juwal. Bawa ka na ko na yung video ni. Talagang ganyan. Tapos hindi man yung banger. Juwal man. Hindi man anya laki ito. Juwal man eh. Suyo mo 18 mil na ito ya. Apo nagsaya. Apo nagsaya. Apo nagsaya at kukuman. Mayatin. Ano kasi niya? Danto mo di pag-speak ko, nalang kanto mo di. Una? Di. Nababalang opar ko di. Baka wardi-wardiam lang mat niya. No trabaho. Very good. Ano sino mga lakad niya ako? Yes! Mapana lang ta. Mga 30 siguro. Tikan niya starting. Kapay nga dati, kumawarwar diyon. Wardiam to. Makukunam lang. Aglingedak dito ayan ti daklabataw. Agim babanidak. Ngembuyag ti aglablabaan na pinta sa balasang. You are my sunshine, my only sunshine. You make Ay, me happy. nagpintas pa iti when the busis na. skies are blue. Nagpintasan day ta balasang. Kapimpin ano nga ta ni Nana Berta day ta balasang. Nagpintas. Kan naggagait.
Tay may pinaglaba dito yung waig. You never know, dear, Ay, how much I kaya't ko love nga you. asitgan. Listen Amangan to numaklaat kat my agungay. sunshine Ay, away. agyanak lang di tao eh. Buya klatan ti kinapintas na. Uray saan ang Copyright napintas ko na, boses na ko na naman. Badong kwarog. Kunak man, no ado tila mas ijay waig, kwarag. Nagdadakkel nga minti banit kaw. Anya, nadadaal, sorry. Copyright na alam na ito. Anang ko'y nalak. Ay, Basta nag-tune nga dagay gaya mo rin akapila. Man, no ado tila mas ijay waig, kwarag. Nadadahal nga minti banit kaw, tata. Inakto man na ninton bigat. Kunak man lano at danapan ni Itaman. Awan magayam. Ay, basit nga minti nalak nga lumbayad. Apagapan ko iti baniit. Ada kay magayam dito dalan. Ah, Kin, anya ginanggag ko. Dapan ka nagbaniit, kwarog. unang kail. Umawan na alak nga. Mhm. Sa bali magayam na pag nag-memorize. Ha! Samit! Yabig nanto ka na. Kinakita na. Ay, memorize na. Sino ti lalaki, mamay? Ada kay magayam dito dalan. Kin, anya ginanggag ko. Dapan ka nagbaniit, kwarog. Unang kail. Jakgam nagala iti apag... Siya! Pagalapan na. Pero markatay, ay may spray ang kata. Sige, rumorkain ka ang utal. Ada kay magayam dito dalan. Kin, anya ginanggag ko. Dapan ka nagbaniit, kwarog. Unang kail. Awan ti inalak apagapan kaw. Anya. Apa adi ka nangalang ay kaagbaniit ka. Ay kapoy. Anya kumangay ti mabaniitam na awan apan mo ay lukaw. Sa balin saan napanam ah. Saan kan sa ka nagbaniit? Daya sa bali nga ubra ki karayan. Apa asak nga ti pagdamagam. Napan ka nagbaniit, awan pagapan mo. Ay mayari ka iti soldado amapan makigubat. Nga awan bala ti paltog na. si kanya lalaki usip Madik. ni Parang Dilakay. Sige mo di mahay. Anya day tay gamuan na ikarga iti lahat at sardinas, kwaraw. Alumbayad. Anya? Alumbayad. An-anwam ngayon day ta. Pagapan iti banit ah. Kuna, no pangusaramon, chef. Ay, lakwan nakto mo iti bunog, no, damaban ni ita. Bareng ano awan mangsinga kanya kay waig. Mangsinga. Anya kumangay ti mangsinga kan kay jiwaig. Ay, awan gayam. Raba ko lang timbagak. Ha? Lipata mo dayjay. Sige, inakaon. Kaslada sa bali, kaya't kasawun yung chip kwaraw. Nyamo idata. Maut. Ikan maut. Maut tra. Apay na itiwai, kapitan! Guyudan na ko ni Tidanom! Raba ko lang timbagak. Lipata mo dayjay. Sige, inakaon. Kasla sa bali, kaya't kasawun ni chip kwaraw ah. Anya nga taday jay. Adan sakit karkar ng aramida na jiwaig ah. Ay lakwanak man iti sabon. Mapan aglaban ni nanam aba ng ijiwaig. Apay nga ijay paywaig, kapitan. No siya, dituyak asidag ti balay nga aglaba. Tanuad da gumatang, mabalin ko lat na alakwan. Ay, imbag ijay ah. Kasanan nga agbomba-bomba iti gripaw. Ay, mabiit ti agbanlaw ijay, mait. Sa bagay, kapitan, nalitnaw ti danom ijay waig. Nalaklaka ti agbalnaw. Ay, wun. Agbalnaw. Wun, mait, wun. Nalaklaka ti agbalnaw. Agbalaw. Agbanlaw? Agbalnaw niya. Agbalnaw. Agbalnaw. Aggaw-gaw lang. Ayun, aggaw-gaw. Nalaklaka ti aggaw-gaw. Ay. Sani iti tiyan ti kasi. Sa bagay, kapitan, nalitnaw ti danom ijay waig. Nalaklaka ti aggaw-gaw. Awan lata. Tatat ko naman eh. Sa bagay, kapitan, nalitnaw ti danom ijay waig. Nalaklaka ti aggaw-gaw. Ay, wun, mait.
Yung mga rodente sa buntay, dakon! Aldawin! Sige, mabit lang kapitan. Taikan kay ti sabon. Badong kwarog. Hapayain ko arag. Nakakita ka itay anak karubat. Nakita. Nay, Nakakita ka. Nakita ka itay anak ka. hapayain ko arag. Nakita ka itay anak karubat ang mapanagpasada. Ita nagsubli ka, mate. Adda ka dinalipatan. Ha? Ay, anda nga minalagip ko tata. Sa anak pa ilang agpasada ita, taada aramida. Kaya't mo asawain, saan ka nga agpasada? Inton malam taon. Aramidak pa ita ibagbagak nga aramida. Sa payaglugan ako ma. Kasta ka day? Ay, sayang. Anda nga min importante nga aramida. Anya aday... Ulay daytan ka ka. 43,000. Kasampos na tayo. Samaran. Isang nga meaning to say, tubli jay anya lakit din. Masidak. Dakdakkel eh. Dakdakkel di Ni? mana eh. Anda nga min importante nga aramida. Antin, Jor. Ni, henta nga. Gusto. Oh. Ano nga 14 43. 43. 35. 43. Ay, agasam man. 35 to 50, 40 ko. Dala. Sa payaglugan ako ba? Kasta ka day? Ay, sayang. Anda nga min importante nga aramida. Anya ay day nga importante. Ay, nakitak man hindi balasang anapan jawag. Surutek man ay. Ay, kwaraw, Ah. sasao ka. Anya nga importante ko, nak. Ay, sige ah. Inakon, tayo Ah, kayo matanji Ilan perda. sinumbatan. Ulay daytan ka ka. Wow. Ang bisto naktakit din dagiti ado tibius na. Haan at dama dyan unga tibius na. Pasityads na. Ay, apay pagsulat. Ay, kwaraw, sasao ka. Ads. Anya nga importante ko, nak. Ay, sige ah. Panawan kayo dito tata. Yung kayo ni paradahan ti tricycle. Ay. Nakita ka napan ka iji paradaan ko araw. Ada ka matay. Apay, ada nalipatan. Ha? Ay, awan ang kail. Imbabawik ti panagpasada ko ma. Ay, umay kantuman iji barangay hall inton madamdama, ah. Ang mga nudyak makaumay ang kail. Sige tagdardarasak. Dapay papanak. Papadam! Nakagbaniit ang kail. Na, kanayon na nga ibaga mapanagban ni eh. Ang inton sumangpay. Awan mat na baniitan na. Ay. Nya nga tatyar aramidan na ije waeg. Yala kay ngay. Sakmat lang. Apay akaslad da pampanunutam, kapitan. Hey, pampanunutak ni Kwarog. Nakitak anapan nagpasada ngem nagsublay. Ita, nagdardaras anapan ije waeg tamapan kanu agban ni ay. Ay wad, malagip ko, kapitan. At da idi jay kunana ama panagbandiait. Imbagak alakwanak, ang di mat imay. Kasano nga daila ko nakit no sumangpay. Awan mo't na baniitan na. Apay naggagat ama panagbandiait, no awan mo't malaala na. Day tangarad, di pampanunutik pare. Adda ka di sa bali, agagaraan na ijay karayan. No saan ko mga importante ti aramidik ita dito'y barangay hall. Surutek tayo nakita no anya ti aramiden na ije waeg. Ang mga nunapan mo't nagdigaos. Toy bad. 17 million yung nakausap lang. Uy. Kalabos nga. Agitin na di kama. Tapos ang balik-balik. Baligid ko. Kudkudan na pa yuban. Ngayon na lagi ito. Tarad na mo. Ay, ganyan. Tumita na lang. Ado itatila baak badaw, alaag amin a kurtina ken ulos. Sumurot kanto ijay waay, tatulungan nak amangawit itilinabaan. Adda pa panak. Iso asam mo nga adway, talaim. Kakaiso na nga ginay,
Aglaba aktap no mabilag. Nabangbang lumot laeng no mainitan alabada. Payagay niya. Kumpormitap na 17 million. Tatlo dala na may posta niya. Dasog ba yan? Niya mo sa Mano gitang lang mo. ang punan niyo. Unay ka din nga rin sa. Pati dyan pakitam Wala kanya kang nga. nagkadugyos na. Pati 17 dyan million. Speech day kami. Pati dyan pakitam kanya nga magna dyan bay nga niya. Uy, Iubot na. Ubang ang nakatalikod ba niya? Uy, nakaiso na nga ginay. Aglaba aktap no mabilag. Nabangbang lumot laeng ti mainitan alabada. Basta umay katulungan nak. Allah! Pinaglalaing da mga anak niya, 17 million niya. Uy. Nabangbang Nabangbang lumot lumot laeng ti mainitan alabada. Basta umay kanto tatulungan nak nga agaway. Ay, sapay at ako mapapanak. Ilan ranamot ti aglabay, tinaga daw. Italaan nga raw nga insir na at na jaket aglaban ket na urnungan ti mureng ta. Malahin ka nga rudain. Tantun malpas ka. Isaw ti ipapankaw, iti papanak. Wunan, basta umay kantaw kalpasan ti talo ket kagudwang nga oras. Kanya, ayagasam nga itatalokit kagudwa nga oras. Nalakaya ti aggelgel iti ulas ken kurtina. You like? Diyos ko. Tapos may sa. May sa day laang. Awan tibado na ngay ka. Agbali-balikin kung may jobot ka. Di patong ko. Di makapiright ka. Copyright ako. Di patong. Ay, sorry. Namutultula din sa bali. Jay, Duatan. Violet Bridge 12. Unyay 17 million. Intaman kit di aglaba ijay waay violet. Mayat ijay taado ti danaw. Mabiit ti aggaw-gaw. Naglabak, idi kalman, nana. Saan ang mabaling nga ijiwaing ti paglabak? Tawan agbantay dito yung laundry shop ka. Nagmayat ti awan ilablabana. Tabasit laeng timurang labaan. Ilablabaan na. Ay, basit Alas laeng tres to ti ni, ipalpasyo murang. pa sa kayo agwa. Nya to, basit. Ay, murang. Mag-spray naman tayo pagsususuka. Sungaraw, is-spray da ka no. Okay. Taka no nag-is-spray da. Tukumano ko Alam po ma. Uy, di malpasti, di malpasti office hour. Inya di ay. Di ni paggabog da tila mo. Magawid na siguro. Ang rabinay ta nga dati. Mayat ijay, taado ti danaw. Mabiit ti aggaw-gaw. Naglabak, idi kalman, nana. Nagmayat ti awan ilablabaan na niya. Tabasit laeng timureng alabaam. Saan ko nga ugaling ornongan ti murang ko, nana? Sigsiguda, iso nga awan maornaw. Ay, mabambanugak ngamin ije bangkag mikin ni badungkaw. Imbagken ka tadda ka laeng ditaw. Sa bagay maawatan ka matkit di, nana. Anya nga rot ngay, talaga akasta. Kwarbadong. Ang damanan di aglablaba. Nakatalikawd. Mapanak itinalingayd. Siripak man. Agpaklebak dito'y nakalabata. Agdi ko sama ti babae. Kaslay katin naman ti pagananay na. Ay, jak agpadlaw di tao eh. Tapno di na makita. Salbag ka, kwaraw. Ha? Apa, sirsiripam ni Nana Matuyang. Saan mo tatata? Saan ko asirsiripain? Anya, saan? Ha? Nakamulagat na. Nituyang nga ba na panagdigo sa niya. Nandamo sumirit kung tuyang. Wala tayo sumula ng alay balasang. So kalakarakarngina. Saan ko asirsiripain? Anya, saan? Nakakulmag ka dito yung lingad ti Pataw. Ha? Nakita, kasirsiripam ni Nana Matuyang.
Ay nagalas ka taramid maun. Agbabakit ka. Ay, saan mo tatata? Panggap kuha mo. Ay, kiwa lang. Libak ka pa lang, ha? Las-las-lasan dito yan, ka. Namawadan baliktad. Lasla. Panggap wak kumangay amang sirip kininana tuyang. Aglibak ka pa lang. Agdadatala na... Ang ini, Agdadata, 1, 2, nakita ka. 3. Ulbud ka. Ay, dua lang. Short, ah. Panggap wak kumangay amang sirip kininana tuyang. Aglibak ka pa lang. Agdadata, nakita ka. Ah. Ulbud ka. Ay, ibaga ka ni Parinteng. Nagalas ti ugalim. Salbag ka. Agsisirip iti bakay. Hindi, skip lang na niya. Ikaw na. Patulan na yun. Sa totoong buhay, naliligo. Si? Ala kayaw. Mukhang nandito yan. Makakalinga kakasta. Paray! Ni mangag. Haka-haka lang. Paray! Bagbagaman da ito'y kaanakan. Bastos! Ay, mali ah. Bakit? Loko ko na. Ay, Tap! Jay, kanakam. Jay kaanakan. Bagbagaman da ito'y kaanakan. Di Tap! Jay. Jay kaanakan. Jay kaanakan. Tapan nakal. Bagbagaman di kaanakan, paray. Salbag na jay. Apay, anyat inaramid na. Iyagasan. Nakita-kita, nasersiripon na nituyang ka, agdigdigos. Anya! Ay sus! Ay! Nagkamali yun. Niya, dupay. Lis nakaraos. Pasay, gawin tayo. Palengke muli Dupay tayo. awan. Oh, mati ujo ko. Nalubat datan ako. Talapayag mo. Datan yung inselsen mo ta. Kay ko ko. Salbag na jay. Apay, anyat inaramid na. Iyagasan. Nakita, kasersiripon na ni nanat. Dura po. Nituyang ko. Salbag na jay. Apay, anyat inaramid na. Iyagasan. Nakita, kasersiripon na nituyang ka, agdigos ko maigay waig. Anya, naaramid ni Kwarog dayta. Kitwain. Ay naparay. Nakita mismo, dagiti dua mata. Ha! Nagyan itilingad ti dakkel bataw. We. Nakakalumba ba amang sirsirip kanituyang ka? Ay nagalasan no puno dayta nga imbagang paray. Ay, sana nga gulolbod paray. Ha! Imbaga, tasaan ko abinarsak itay. Yay! Sa kutigiman na. Ha! Ha! Amo ah. Inting parang. Isugayam akanayon ka amapan ijiwaeg, ta sa balit tirantam. Ah. Ay mangibabain ka ah. Eh, kwa, anya ngay teramida. Ay, ije nga to pa, sorry. Tuloy siguro dito niya. Doon tuloy dito. Siguro, Wait. siguro. Ka amapan ijiwaeg, ta sa balit tirantam. Ay mangibabain ka ah. Sino ka di tinang ibaga kada kayo angkay? Ni ka di tataba daw. Eh salbag ka. Among no asino tinangibaga, ta aramid mo nga rod. Ay, saan kumot agagara asiripon ni Nana Tuyang? Apay nga rod nga da ka ijay. Nakita na ka ni pariba daw nga mang sirsirip iti bakit. Bakbakawan mo timang sirip iti bakit? Pakpakawan nga, inaramid mo met. Apay di ka mabaeng. Ah. Maamuan to ti tattaaw. Asi ka abaraw. Kahit man nirip iti may sa bakit. Yan nga teramida kang kail. Nagwarwara sunday ta adamag. Maniripak kanu iti bakit. Ha! Ay! Eh. Ano santi madi nga aramid mo? Buwan. Ay, ostugayam di ay. Eh, bridge mo, Piman. Tapno, Ay, agsubli. Prince. Oy, tapno agsubli. Nagdamag, ay, nawarasan. Wen. Ijay, nagpatingkaan na, jay. Agwarwaras. Sinirit mo, timay, siya, bakay. Maniripak kanu. Ay, awan di ay.
Tida kang kay. Madi may kat pa di. Kasi kaabara. Ritman ni Rip iti may sa abakan. Lagay mga dagos. Ritman ni Rip iti may sa abakan. Bridge. Ay, yan nga iti aramida kang kail. Agwarwarasan ti damag aman niri bakano iti bakait. Ano sam ti bunga ti aramid maw? Kinapudno nang kail. Kunak no dyan nabinta sa balasang dayjay. Kaya mo sawan. Ti balasang tiranta ba si Rip? Wanang kail. Saan kumot nga mo ani gayam na natuyang tinakatalikaw. Ay, madi ti naramid maw. Bakit kuno balasa? Saan arumbang nga inkasir si Rip? Loko. Rason mo ba iti mapanagban ni ay? Ang sa bali mo igayam. Kunak no di dak makita nga agsirsiri pang kail. Awan ti madi nga aramid nga agnanayon na mailimay. Ah. Ingka agpakawan kanina na matuyang. Ikarim adimon ulitin. Kababay ng kail. Nagmadiga nga aramid ti agsirep. Saan ko nga ulitin? Kababay to the world. Ako makwaraw, kasir-siripan na. Nayabang ka lang arutin yan. Ay, kwarog! Saan mo nga ulitin ti madi nga inaramid mo? Tapno saan ka, anak kababain? Ala sigay! Ditong tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat! Made? Inso! Mode. Ito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon. Virgie Puclay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joffer Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Madi. Bogs, up no yan. Apo, naglaingan. You are my sunshine ko naman. Thank you for watching po. Break time manan. Kahit ituloy min to manan, Madam Tama Apo. Thank you. Tiin kay panagbuya. Madijay karakukub. Ada nasti po din, teko kanito yan. Ay, orang yung Tim Agustin. Yung kakastoy lang pa rin eh. Bang kakastoy nga eh. Ay, ni J. Kwa, di mang madatip. Limang mangan nga ka na yan. Tim Agustin. Wala din eh. Manang mga mangan J. Kwa. Ay, nagmani. J. Ano tinating na? Ay, asagot kada kayo.